Hello everyone! This is Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. I-tour ko po kayo dito sa aming probinsya. Probinsya? Uy, ginoo ko katugnaw. Kabalo mo guys, nganong natay inani, patunganan na to ni siya kung magbuladdag mga tinanom. Wow. Look at the beautiful sign. Natural nature. Green, but my green. Mani ang atong kabasakan guys. Medyo wala pa tayo gitanom karon kay winter season. Mga kahumayan. Isa ni siya sa source namo dinhi sa among panimuyo. Or tawag nato family business. Yan, pag weekend, naami sa among kabundukan, naami sa among kahumayan. At the same time, nananumpod ta og mga gulay. Oo, pang kusina para dili na ta magpalit og gulay sa market. Nanatay ka og galingon. Nanatay ka og galingong bugas, nanatay ka og galingong gulay. Kaya safety na ang pang-adlaw-adlaw na pangkaon. Na ay mga kwak-kwak dito, blackbird. Dapat ay pangkalon-kalon kay tigulan pag snow. Siguro by March or April maginahinay na taog pamungkal sa atong mga kayutaan. Ato na ni silang ginapiko, ginapala. Mao ni siyang area guys sa among paligid sa balay. Puros kahumayan. Yan, meron pa sunset na siya. Diba? Nindot kaayo ang imong paminsar. Naka sa kabundukan. Peaceful. Healthy living life. Good natures. Layo sa samok. Layo sa alingog-ngog. No pollution. Mga lagyo-lagyo tagsilingan. Pwede ta mo singgit. Kini siya nga dalan, mabisi ni siya kung tinanom kadaghang mga sakyanan sa mga palayan. Kamay ra ni siya, kamay ra kaayo.
Look lang kag mahulog aning gamay kanal. Kailangan careful mag-drive. Naapod mi gitanom din nga black beans. Ginadry na to ang black beans. Mao na nga naata ditoy sangitanan, sampayanan. Kay nagadry ta og black beans. Mao ni siya. Mahal ang kilo ani niya. Promise. Mo ni ang among gikabisihan pag winter season, the black beans. Okay. Black beans is one of the traditional pag New Year din sa Japan. Nga isa sa pagkaon sa hapon pag New Year. Ay, nahulog. Ano siya ginadry na to ni siya. Ang pagtanupod ani niya, inani pod siya. Black beans pod kaso ginasagolan na siya mga pampatubo. So ginakat na to na siya tanan and then ibulad na to siya mga 1 week. Mo na naatay buladanan dito. And then ibutang na to siya sa freezer. Para liso na lang atong kwaon. Pwede po siya manual. Ibunal-bunal na to siya para manglupad ang mga liso, ang mga beans. Man patigumon. Panghakupon. Maning kalunaan na mo din guys sa Japan. Monday to Friday na ami mga individual work sa akong husband na siya sa Mitsubishi company and then naapo ko sa GE company nya pag weekend diri mi sa among gamay negosyo diri sa among gamay kabukiran mo ni ang among best bonding pag weekend diri pud mi mag picnic diri pud mi mag merienda. Diba nice? Kuhaan na to na siya mga dahon-dahon. Nunis na siya. Ato na siya galing naman na siya punuan din. Pinipunuan. Ato na siyang putlon. Ato na siyang katingon. Mahal biyang kiloan ninyo guys po. Mahal kayo. Pila lang ka gramo. Ayan, tag 300 grams. Ang packing na mo ani niya na ay 300 grams or 500 grams. Okay. Diba? Cute. Ayun yung tanawang kamot guys ha. Kamot sa Kugihan. Ayun ang kamot sa Tagabukid. Maunay fruit. Nga Kugihan nga kamot. Ay nahug. Atong punit ton kay asar to. Laoy, atong puniton kay kwarta biyan tawon ni. Kita no biyan nato nino. Asara. Dara. Kita no biyan tawon ni. Nakaubang pagmamahal. Giligid-ligidan sa kabasakan. Asara, para atong pudyoto no para dita kasaban sa tong amo. Hey. Okay. Okay, this is our place. This is my province. The other side of Japan. Dili
Bilang ka ng mga dagkong building, mga nindot ang mga sakyanan. Uy na may mga nindot sakyanan din. Wala lay building. Ay daghan bukid. On left and right, back and front. Yan, puro sa bukid din hino. Naapod tayo dool nga school. Naatay high school. School for high school. Naadira guys. Ato sa i-zoom ha. Ang ma-zoom ba ni? O, kana siya. Kana siya guys. Muna siyang school. Sa junior high. Silingan na mag-eskwelahan. Muna naga-walking distance lang ang among mga anak. At eskwelahan. Layo-layo po siguro. Siguro yung mga 15 minutes lakawon sad, no? Okay. Ganahan kay ko niya magtanaw guys. O kana siya nga bundok guys. Kana muhatag sa kuha og power. Power Ranger. Wala, nawala na ang sun. Nagtago na ang sun. Murag na fulfill na ang akong life din sa bukid. Murag okay na. Naanay satisfaction. Murag wala na ko'y pangitaon pang lain. Murag ihakop gyud nga ako siya. Nga this is the place where I belong. Naanay contented sa kinabuhi. Wala na gipangandoy nga lain. Kini lang nga view nga makita nimo. Murag ma-feel nimo na I'm fine. I'm okay. Murag ina nang akong pamati bitaw. Ma-enjoy na nimo imong life sa ina nga sitwasyon. Nothing more than anything else. Thank you guys. Please like and subscribe. Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan.